Lapu-Lapu City Prosecutor nangunay sa pagbisita sa Panimay sa CICL kung child in conflict with the law aron hangyoon ang inahan sa pagpatahan na lang sa iyang anak. Kinihuman ni Mando si Presidente Duterte sa pagpaaresto ug balik niini. Si Luan Merondina sa report. Alauna ganihang hapon, personal nga gibisita ni Lapu-Lapu City Prosecutor Rosso Zaragoza ang Panimay sa 17 anyos nga CICL, con child in conflict with the law. Nagpauban siya nila ni Attorney Cortez kinsa mulupyo raw sab sa maong barangay ug ni Konsehal Joseph Pangatungan kinsa ig-agaw sa inahan sa CICL. Apan wa sa balay ang inahan ug ang iyang mga anak. Matay nakakaroon makasulat ko sila kay para explain lang sa iyang iyang idea. Kato imong si Fiscal Rosso katong City Prosecutor nato. Di ako dili karon sa balay. Oh, di ako dili karon. Subay ni ini, nasabutan nilang magkita na lang sa usa ka pribadong establishmento ug didto nagkaistorya sila si Fiscal Zaragoza ug ang inahan sa CICL. Mao ginay atong tuyo nga ni ata diri nga personal natong hangyo ang iyang anak nga pabaliko na lang dito sa home care para po taon nga ma-safety ang iyang seguridad kay balo baya ka nga daghan na kay tawo nga murag nasuko nganong gibuhian asa na siya dapita kay akon lay patay na so kaning atong pagpabalik niya sa home care dili ni nga gidetenir siya dito ha. Gipabalik nato siya para sa iyang safety. For the safety lang po sa akong bata, niuyon lang po kung ibalik lang po naman siya sa home care kay ang kasiguruhan po sa akong anak akong gipangita. Nalipay naman unta kung akong bata na ananako nakagawas to siya pero na may order sa presidente mao nang nisanong laputa niya kay siya may amahan sa atong nasod. Pariente nako ang inahan. Unya timing pod nga katong pronouncement ni presidente nga medyo nalarma sila ni 6 lang akong advice unya timing pod kayo mga si kuan nangatawag no si Attorney Cortez nga nakig-meeting nako si Fiscal Rosso regarding ani nga kuan ani nga sitwasyon. Gibutyag ni Fiscal Zaragoza nga nasabtan niya ang gibating kagul-anan ug kasakit karon sa inahan. Apan gipasalig niyang mapanalipdan ang seguridad sa CICL. Dugang sa piskal, mismong si Presidente Rodrigo Duterte ang nanawag kaniya ug nagpakisusi. Dito siya na may nisulti anak nga ni tawag siya nako. Atong i-confirm na kay ni siya naman mismo may nisulti. Samtang may mensahe usab ang inahan sa CICL ngadto kang Presidente Rodrigo Duterte. President, ang ako lang hangyo nimo nga og unsa gali ang resulta diri sa ubos lang ba og unsay mga proseso nga kuan mao lang say imong tan-awon dili sa lang kamo judge og unsa dayon dili kamo mo diretso dayon of decision nga unsa ang mga proseso lang unta diri may kuhaan sa nimog base kay siguro gid ko president nga kana gid akong bata wa gid siya labot gid ana nga crime gyud. Sa pikas bahin, gibutyag ni Fiscal Zaragoza nga gideny nila ang gidusong motion for partial reconsideration sa legal counsel sa CICL. Sa mong motion, gihangyo ni ini ang piskalya sa pagmando sa NBI sa paghatag kanila og kopya sa mga unedited nga CCTV footage nga nakuha sa NBI gikan sa simbahan sa Pahak, paingon sa Barangay Bangkal. Gideny dito namo nga dili may makapugo sa NBI nga ipahatagan og CCTV ang kuan kay ang gi-submit ra sa mo sa opisina is katura mga screenshot sa katong naglakaw tong mga bata. Uban ni Rinante Quiñones, Luan Merondina, Balitang Bisda.